South Korea is famous for a few things nowadays. Its pop culture, known as the Korean Wave or Hallyu, which includes K-pop music, K-dramas, and K-beauty products, has gained international popularity. Hello guys, good morning guys. Natungtanan guys kanang nalipay ko kay bisag kanang biinyas da mawad-an og kuan guys kanang buwak. Unsa mo lagi guys arang kabisi namo. Tagsaralay ko maka-upload. Pila ka adlaw na ko ana ko i-upload guys kay ara lagi kabisi nya. Yung tabang pug ko kanang assist sa mga panday kay di man pwede daghanan na mo og kuha og panday kay asa man tag ipang pasweldo. Unsa nalipay ko guys kay ang ka-chat di si Crystal gabi nga si Zakunoy nagkuan kanang bis and film nja muli man tuugma guys, muli mas Crystal kanang mangadyo ko ni sa gamayng video para makakita pod mo sa iyang gibuhat kanang pag iyang gibuhat guys kanang naghimo siya og kanang sila kay grupo man sila murag 5 sila pero si Crystal jud ang kuan dadto kanang murag siya nag kanang naghuna-huna ba nga ingana siya pag-edit just day naghuna-huna nga siya mag-model dadto sa ilang gibuhat nga sako ra to guys nga Korean sako nga sinina. Nja dari ta magkuan kay ako di ko mo pwede magpunt cam kay gahang kamera is kuan blurred. Pa ni sa ipatanaw na unsa niyang cellphone kay blurred kanang kuan lagi kanang malabo. Kana kanis siya guys kay tambal punis siya manaw ni siya natan wa pud na ni siya kanang kuan na kanang sanik basta tambal ni siya kanang mga hubag nga natambal na wana ko ana. So mo to guys balik ta guys ni Crystal. Muli turon si Crystal kanang dalikyat ra pud ko dari video kay kuan. Wa pa mo abot og panday. So sa mong i-update sa hang garden. Mo uli to siya kay wa may klase ang Miyerkules guys, wa may klase kay murag halidi man ang Miyerkules. So wala lagi ko ka kuan guys kanang ka-upload jud sige kay malagi na grabing ka busy nja. Kinahanglan man jud ko mag-assist sa panday kay ug nay mga damage ba. Ja gahapon naamo sila gi-welding nja. Lisod man ka jud mag-welding nja matalsikan bitog atong mga gamit manang tudo bantay jud ko. Nja manang wa jud ko maka-edit, wa ko naka kuan tanan. So dari talaga libot sa sahang garden guys kay kanang nanakanan ni ang kuan kanang ampalaya na Nja mura man sag na yelo bawon sa iyang ibutang na murag butangan siguro nato nag fertilizer guys mamalit ko kuan kanang fertilizer nga organic ba kanang gikan sa Burmi kanang Burmi nga juta ba. Nja habang kapaabot ko sa panday guys nga video sa pugudari. Nja kadaghan palagi sa kuan ng panday kay say gab-on na pud tong amuhang sala. Kay arong makunik na jud ang complete buo na jud ang kusina pero ang purmas among bahay guys murag di na sa kusina. Pero kana kusina ra jud na gi pahimo ni Mambi. Salamat jud kaadto Mambi jag atahang kuan guys naning dako na pud wa pa jud ko nakapahimo dari og pakatayan kay grabe lagi. Di jud madas ang oras gabi na mi guys wala jud binakatug kay nagsugod lagi sila bakbak. Nja mga abog katong mga binakbak na simento nagahang kuan naka-ready na hinuni ara ni pabuak siguro magsuhol na naman siguro ko og kanang mo sibak na ni ba kay aron tibuok na ning ahang kuan aron masidlan na namo ni og manok kay nangita ana kog manok duha ka inahin og duha ka labujo mga piso nga na ba so dako pud mas kuan dani atong batong guys uning kaatay na ni wa pagali na buhati pakatay na ako gi-order dai sa Shopee nga pakatayan dani kanang pareha sa Amerika guys nga na sila yung mga mapalit dito nga mga pakatayan og mga sitaw. Diyan na di ma-order barato ra di siya sa Shopee so naghuwat pa ko kay hang andari bisig karong si manaha mo abot to nja ato inuhong kuan guys agato inuhong pipino okay na noon siya. So ni update ra ko gamay guys kay wala jud ko upload basig masuko na ang YouTube guys nga wa na ko mag-upload bitaw guys basin og nating apod mo ba nga wa koy
ako i-upload ron kay ara laging ka busy. Di na jud madaas ang kuan, ang lawas nga makapag-edit ko magabi kay kinahanglan pahuway pug ko kay gahapon na malit di ko biruka kay kinahanglan jud ko nga naay energy sa ang lawas pud. Multivitamins ra minuntong biruka. Diya tanaw guys ang ipaatubang na hangnaw sa ang cellphone guys ara na di siyang ka-blurred. Gadisid na ko na sa ang cellphone kay bisag insaon ni pag edit ni Nicole na blurred siya. Manang ato na naman sa ning kuan na ang cellphone kaysa nandi naman kumo kanang hanan sa gitrapuhan gitang tangan na hanan sa kanang screen protector kay basin sa screen na sidlan og tubig nga na wali hapon diya man lang yana na sila guys. Diya salamat ka dun yung tanan guys. Diya harap i-clip dari ag video kay moabot man to sa Cristel so ni siyang i-clip ag isang video nga katong nag-bis in film siya sa ilahang grupo noon sila guys pero siya may kanang nag kuan jud sa mga plano nga na diya si Zay gasuot sa Korean nga dress so ato ra to i-clip idahang video guys. Hala na kuan na din si Zay daghan na kadto sa buwak daghan na kadto sa bunga may padado na ni siguro kay nag-uwan naman guys na warang kuan na lagi ang cellphone lagi na unsa na ni mura naman ko kuha sa mga kagala daghan na si Zay tulang kadto kay ni ala sa buwak. Ito guys, kuha sa ta guys, sarang ay paatubang ng cellphone. Guys, grabe laging kakuan. Ka-blurred. So, harapod mong i-update guys kay kani mubunga na din isang daghan kay muragi uwan-uwan na ba. Oh, naghanak adyo te. Thank you Lord. Naghanak adyo tanawa set out ni Ma'am Ging diha naghanak adyo. So, katong na yung mga bubisita dari, makatilaw jud mo dani sa hangkuan. Passion fruit nga kuha ni siya gikan na sila ka mayor tapos buhol lagi kan guys. So magkuan sa ako guys mag-edit ko gamay kay malagi na kanang di lagi ta maka-edit og nanapoy panday so moabot na gud ang panday dari mga kuan mga alas 7:30 nga tong upo guys ni dili ni siya upo sikwa ni siya na sa naghinahinay na siya og saka puhon maluy Ginoo daghan kadto ni bunga makakita ra jud mo guys diya kanang grabe kuan ka busy lagi sa tahang diya sa mong ipakita sa nabuhat nila guys sa gikuan na nila kanang daghan kadto kalat diyan ay abot na dai deliver nga kuan salamat kadto Ma'am B. Ana ni abot 130 na para dito sa sala. Diya gadali-dali manggod ko kay grabing kagubot guys. Nagdali-dali ko kay has diyan gi pamalhin dari ang mga bumbil na. Diya nanahuman na siya na. Thank you. Salamat kadto forma na dito siya na. Yun siya guys. So mananay murag di na kusina balay na jud na. Salamat kadto Ma'am B. Sa imuhang paglab na mo Ma'am B, salamat kaadto. Diya guys, thank you for watching guys. I love you amping ug amputang tanan. So mag-upload na pud ko ginagmay guys kay madyo lang pud maka kuan mo sa mga live kada adlaw bitaw. Thank you for watching. Mag-shout out ra ta guys ug di na ta kadto busy sa makatong mga ning message na mo pa shout out. Kulay tulog-tulog, uli naggabi. Lagurat pud ko kay alas 12 apit na malauna nag-live ka. Oo, kay gikan pa kung signalan na ito sa kalsada. Uy, na tayo right. Kinawag ka lang guys. Ito sarap. Ano ka? Isda? Di na isabaw ba? Di ka ni mama. Hindi ay sama. Wala naman gusto. Okay na, bisag wala ra kay at least na lipay si mama. Dali ko yung surprise ko niyo. Ano na, nagpapa. Ano sa mana? Basta, cute kayo. Pero, Cute kasing cute mo. Congratulations. Cute. saan man eh? Asa man nagipalit? Okay, no? Sobrang ka-cute guys, oh. Ibro sa anang kuan. Wala may kandol. Wala siya guys, congrats tayo sa ijahang pagpaningkamot.
Bisan lang ka Wala na. ang gusto. Wala lagi pero nalipay si mama kaya at least di pa kita ni mo yung imong dabis ba. Pero nasa video guys ato ra clip sa idahang ang vlog. Sa idahang gibuhat. Love you na. Korea is a peninsula located in East Asia, bordered by China to the northwest and Russia to the northeast, divided into two distinct nations, South Korea and North Korea. It has a rich and complex history spanning thousands of years, known for its unique blend of tradition and modernity. Korea boasts a diverse cultural heritage, delicious cuisine, and significant contributions to technology and entertainment. Despite political tensions between the two Koreas, the peninsula remains fascinating and dynamic region, drawing visitors from around the world to explore its landscapes, history, and vibrant culture. South Korea is famous for a few things nowadays. Its pop culture, known as the Korean Wave or Hallyu, which includes K-pop music, K-dramas, and K-beauty products, has gained international popularity.